Cebu City Police andam kun atubangon kun ikiha sila tungod sa pagdakop niya miaging semana sa kanhi City Administrator. Samtang papunan pa ang puwersa sa mga personnel nga mubantay sa City Hall. Ang report ni Nico Sereno. Usa ka semana sukad nahitabo ang kasikas sa City Hall, normal ra ang sitwasyon karong adlaw. Apan pabilin ang hugot nga seguridad nga gipatuman sa mga otoridad. Gawa sa mga gwardya, may mga pulis usab nga nadestino sa dapit para mapabilin nga hapsay ang sitwasyon. Ang bag-ong head sa Civil Security Unit o CSU nag-request og dugang mubantay gikan sa Barangay Peacekeeping Action Team kun BIPAT. Nangay kong 30 ka bipat, nga doon na tayo police ka to, senior citizen, riot police. Okay. Aside. Senior Citizens Park. Tawagan to. Importante matud pa nga dili mabalda ang mga serbisyo ug transaksyon sulod sa City Hall. Disrupt ang serbisyo diri sa atong dakbayan sa Sugbo, nga ako lang sad, ug naa sila insaktong papel. Nganong di mapasulong. Samtang sa habig sa kapulisan sa syudad, mipadayag sila og kaandam kung isumbalik sila sa pagkiha ni Attorney Colin Rosel. Taliwa kini sa pagdakop sa mga pulis ni atong Biyernes sa kanhi City Administrator tungod sa reklamong usurpation of authority. Gibarugan sa PNP ang pag-aresto, butang nga gikwestiyon sa kampo sa abogado. We are not surprised by his statements, and more so if iyang tinudon yung statement, because if he believes that na siya katungod nga na violate, so it is well within his rights to protect it. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.